Mga dumulupyo sa Sitio Eskwelahan, Barangay Buhisan ning Dakbayan sa Sugbo, nanawagan karon sa mga opisyal sa barangay o sa lokal nga kagamahanan sa Dakbayan sa Sugbo nga unta maayom-ayom ay ang Taytayan nilang Gabok na siluan Mirundina sa Balitang Barangay. Gawa sa hulga sa landslide, nabutang usab sa kakuyaw ang kinabuhi sa mga motorista ug sa mga residente nga mag-agian ni ining Taytayan sa Sitio Eskwelahan, Barangay Buhisan. Hinimo sa steel plate ug mga tubo kining ilang Taytayan nga 27 ka tuig nang gigamit sa mga residente sa dapit. Paglabay sa panahon, nangabuslot na ang steel plate ug gipangtaya ang mga tubo. Ang naasoing Taytayan nahimutang pipila lang kadupa sa nahunlak nga bahin sa riprap sa Buhisan River. Matod ni Tony Acid, 1994, dihang gipa-construct niya ang Taytayan gamit ang personal niyang salapi ug migasto siya og 80,000 pesos. Apan bisan pa man niini, gitugutan niyang makaagi bisan ang mga mulupyo sa kasikbit nga sitio. Busa nanawagan usab siya ngadto sa lokal nga hagamhanan nga unta matabangan siyang mailisa na kini. Karon na mapatabang mo ta ko pag-repair ani ba kay kakaron medyo gabok-gabok na. Ang tao gidool na ko ningon man nga di ta repair na kay gobyerno na ako ana kaning nang private na. Anong private man kadagan mga tao mga gire. Taga dito tanan ari agi sud duwa. Na mapatabang mi nga kini sa namong Taytayan ma-repair ni kay mo bata ray mo agi yo. Kay wa man gani kadayon mo diretso. Kay hadlok mukon man na di mo pa kanya inig nayagi mo agi diri bisag bata ra. Moyog man payag. Si Kapitan Gremar Barete nga nahinabi sa RTV Balitang Bisdak sa telepono, misaad nga ipadangat niya kini sa lokal nga hagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. Sige ma'am, ato nang i-try ma'am kay mag-agad dita sa gobyerno magod basta dinagko okay ra na mga ginagmay makatapang dayon ta no, pero kung ginagko na nga budget ato gyud ang imo proposal gyud. Yang city mo imo final ana kung unsa po ilang i-allocate diha nga budget. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.